idol. Unsa na imong da? Mangga ni, pinawat din ako. Alam, langgang ito. Pila ka skina ginaganan mo, Migo? Pila ka skina ginaganan mo? Way about, gamit man akong utak. Grabe. Kondisyon mo lang kita, mura nakatunog kag tansan, Migo, nakatunog kag tansan. Malagi sa ang titanos ko no, ni Ana. Saka na sa utok. Oo, saka na sa utok. Grabe yato, Migo. Kinsa ka, donation na, Migo? Usa na? Donation na o gidagan ginani mo pila ka skina? Ay, di ko kabaw mo kawat. Ay, unsa din na? Kabaw ka nang kanang mamaliga. Kaya ko na po. So mga fans na to. Ito mo taong, hindi naman ka mo tagad tagad ko ni mo. Grabe. Kanya, panan ka na panitan niya ko sa mga utak. Grabe yan. Harapan niya akong amigo. May konan na. Salamat kay Migo para kuan, amigo. Sus, lamian, amigo. Lamian. I love you, amigo. Ari na nga rin, amigo. Basig mausap pa na imong una-una. Di ako, pasakyan ako. Ari sana daan mo sabi ni mo una. Sa darami idol. Sus lami sus mangga ba na di na ordinary nga mangga. Sabi ni nga mangga di ay. Kanto ni kabaw-kabaw katong putiyos luma. Di uy. Panaw. Sino? Dagko kayo. Dagko kayo na. Lami kayo na. Nindota tinuora no. Pure kini nga mangga migo. Pure yun na. Dili ni katong mangga nga katong lanuton migo, tong burag lanot. So kilawi. Okay. Salamat kayo. Salamat sa amigo mga idol kay burag na sponsor burag. Na-sponsor ang mangga day. Sus, para lang siya tagdo ni mo migo, gitagaan jud kag mangga. Grabe ha, no sikata na day sa amigo day. Ayos. Kayo di ka mo tingal, di mo ta sikat. Na, putay natin. Inahanglan gini tami inom og tiki-tiki migo para musikat ha. I-shout out dire si Inko Pisot. Si Inko Pisot ba kay ningon to si Inko Pisot dadon kas bukid. Anya shotgun ra ba available nga kuan nito? Ay, problema. Ina siya. Inko Pisot. Dahil sa pula ako. Di man, ikaw may tigbantay siya mga kanding dito. May problema. Ang kondisyon lagi nito, may problema gamay. Basig di ka makaya ni mo. Why tubig dito? Kay huwaw pa ba? Kanang wala tubig niya. Taon man na itong ang kuan man ko diya, kung uhawon ka, mututoy ko nukas kanding. Kaya ta. Amigo! Dili di ka. Kinsa man to? Dili di ka. Dili di ka mugo dato ya mututoy is kanding migo. Uy, ganong tapon mo kasi mong naong. Oy, idol. Ay, pagtapon. Baho ka na yung baba, migo? Baho ka na yung baba? Ay, namatay ko sakal. Basta nata sa siya. Grabe, ninduta. Ninduta mo na yung tapon-tapon. Sa baba, migo. Buram nag 5 fingers, oh. Ano ba? Kanang drawing ba? Di ba? Mao na yung mariwan na. Mao na. Palundri taon na yun ako. Humot na, migo. Simuta lang, Ako ang buon. Hubo ako, no. Ang katong fans ba? Nangumusta si mong ngipon kung okay ba ba ang duha ka buhok katong palituno niya? Katong ngipon mga duha ka buhok. Okay ra gud? Og na pa ba? Katong paliton ba? Nya. Ay, maligsan ka diya. Ingo Bisot. Patutuyon ka sa kanding kung uhawon ka. Ayaw, soto. Adol! Sticker! Okay, wala problema. Lagi mo make video, Dol? Lagi mo make video ba? Eh, si Migo Kulapo, 5 piso, titawagan siya trabaho. Titawagan siya trabaho 5 piso. Dadon siya sa bukid. Dako siya sweldo, parang parehas o kining sweldo sa polis, 30 mil. Pero na nakapan ito, way tubig. Way tubig, Tol. Problema na to. Way tubig dito, kung uhawon siya, patutuyon siya sa kanding. Tutoy ka sa kanding nito. Idol. Susato. Ay mga idol, rato sticker ha. Available na to sticker. Okay kayo. Sige idol. Sige.
Okay. I-upload to this video, amigo. Salamat, sir. Oh, sige, sige. Sige, bye-bye. Migo, unsa may kastoryan mo atong kuan, Migo? Katong trabaho ni Inkopisot nga papatayon ka skanding pero patutuyon na ka skanding uhawon ka nga to, may tubig. Oh, kuan. Tutoy. Ay, abot. Tutoy ka skanding? Oh, tutoy pa gani ko na nila ko. Yeah. Tutoy pa gani ko na nila ko. Yeah. Mangtasag na ang tubig ko eh. Di suol sa naman pagkabutakal. Datakdan niya ako. Ang nga. Ang nga, ay.